Dili angay what ano paglaom. Basta kay tinarong lang nga trabaho, walay problema. Yeah, para sa imo og sa mga backliner supporters, karon sa artistang ilaw, para ni sa imo ya. Ay kabala ka kay lisod man tanan ko, abag-abag na mi abag-abag. No. Relax. Mas mig. Hapoy. Taas mo kayo maginawa lagi. Dali. Amas papa. Amas papa. Do, dali diri sa ta. So, nana diri si Miguelito dali. Hapoy. Kaya ra. Hapoy. Ano sa pala sulit papa. Si Kuya Lulito, si Bay Lulito, Bay ang tawag diri sila. Si Bay Lulito, kasakat na siya, kauban niya iyang baby. Saan nga si mga hod? Merlo. Ha? Merlo. Merlo. Medyo init. Hinahinay lang bay kay para ba? Init na. Kaning manok niya kung wala malipat, naihaw na nako ni. Angat, igo-igo kin pasakat sa inyong bakilid ba? Diri sa tabay, kay init kayo. Silog na diri. Isa man ka sulay nga mo. Imo man ginhawa ang mas giapas. Be, wala nagilak ba eh? Ako na niya. 1 month na makain mo ha. Balik ka mo itong imo. 1 month na maka. Okay, gayam-ayam na di dahil lugar ni Sina niya day. Yang Sina, gayam-ayam in taon lagtay. Ilang sila Ay, saan eh? Sina ninyo tapos gitahit niyo pa Sina sa bata. gigunting nila tapos kuan na gikamot na nila. Tagiya Sina. Iya. Ya, putlon lang tapos game mo na yung Sina sa bata. Madiskarte. Sakto gyapon. Agto naghimo niya ang kanang murag sleeveless ba. Sinina nila nga gimo Sina sa bata. Kumusta man grabing kat-kat? Kasi yan ang mga ito diya. Grabe no. Pero taw-taw nakadirinay no. So yung bata na-miss ko kay ang bata nila day ang sinina sa bata. Tingala ko kay naidag ko nga tahi. Sinina day nila nga daan, giputol, tapos gipanghimong ang sinina giputol lugar giputol. Gitahi-tahi din nila para mahimong sinina sa bata. So inana sila ka nangitag pamaagi. Innovative ba kanang ang mga daan nga sinina atong putlon atong himong mahimo gyapon mapuslan, di ba? So teknik gyapon, di ba? Teknik gyapon na iba para mas makasave. Kay mahal ba yung sinas bata karon ay tag 80 no 20. Dito mga. Isa ka buk sinina, sayunan ka. Ano yung mga sa kagatos mga ano. Ay, isa ka gatos. Mas ka mahal di ba sa karag ko day? Basta dito. Ilang. Anyway to, yeah. Magpasalamat gyapon mi kay tungod sa inyong istorya, tungod sa itabot ninyo daghan ang tawo nga natandog. Wa mo kita sa inyong video no, daghan tawo natandog kay asa nga tandog nga magpasalamat sila kay abi nila sila lisod na sila pero napaday mas grabing naglisod mas nanginahanglan gyud. So ana, isip ka pagpasalamat og isip sa pagpasalamat kay daghan na natun-an sa among video, daghan nakatuon nga kan angay day magpapasalamat, angay day i-appreciate kung unsay naata karon. Kay dili angay sige tamudmod labi na kung natay gikaon. Kay nay mga tao dinhi sa mga suok-suok na lugar nga halos wala nay makaon, nangitag paagi aron mabuhi lang. Kinsa pini magunit ihatag sa kay bibi kay Bang, Irene no, Mama Irene. Sir. Oh, uy, hilom na siya. So, isip magpasalamat sir. Dali. Dali. Ubanda dali, ubanda. Dali. Para ni sa inyo Kuya Lito. Pugnis. Salud. Tawag mo. Nang, dali. Apay bangil. So, kanin tanan para sa inyo ha. Isip pagkuan. Salamat sa inyo. Ay kabala ka kay lisod man tanan ko. Abag-abag na mi abag-abag. No. Relax. Supply para sa bata para sa tulo upat ka bulan na siya nga supply nga gatas.
Ay kabalaka na natay mga kauban, mga higala nga nag-pledge katabangan pa kanamo. And we are also inviting unta, thank you guys sa inyo tanan, tapos unta matabangan pa ninyo nga within sa libunan nga area nga matabangan nato si Kuya Lito nga makakitag trabaho nga kaya niya. Ayon yung imain ang too much imain ang education sa tao. Ang importante kabalo mo, ang importante willing mo trabaho, ganito ang masaligan sa trabaho. So ako nang gi-survey, gi-assist na ako si Kuya Lolito sa mga sihingan nila. And ako siyang dawata niya akong istorya nga isip ako magbakir sa iya nga taga siya tabanga to siya makitag trabaho kinsa man gama unsa man mas dul diri nga kuan nga unta mapasulod nato sa trabaho parang mas matabangan niya ang iyang pamilya. Kay sa pag-assist nako siya okay kay siya. Maybe ang ato ang saligan kay ang educational basis mga inana kistinga sa inyong tao. Kaya siya manikamot gid siya para sa pamilya. And I'm inviting also kung kinsa ang nadiri duol-duol tabangan nato siya magitag trabaho ana lang gyud. Okay, para makasupayas. Nay, para sa inyong tanan, para kay baby, o para sa, basta tanan, paano sige Miguelito. Iyong na ginawa mo sigom sa ina, Miguelito, imo na ngalan. Diba? Ayaw ka wala kaya. Kanitanan, para na sa inyong tanan, tas na yung mga sinina diri, na yung mga sari-sari, na yung sinina diri, na imuha diri, na sa ilahan, na sa bata, na kami Miguelito. Kani ka may gilito para pang eskwela pud ka na po dire pang eskwela nimo na dire na po ninyo. Ay kabalaka kay nakay mga sinadi na po kay chinilas paano simuha. Chinas sapatos baka na siya kay ang sapatos mo dili idea crop pa niya kani para kay baby katong babae ganina. Yeah. Ay hilak ni sa kalipay ya. Ay kabalaka. Yeah. Para sugod-sugod sa trabaho ya, pag sugod-sugod sa trabaho kanang para kuan gaya kanang nakay pundar-pundar gamay. Ikabalaga kay kani pauna lang ni kadaghang gatag na daghang gusto mo tabang sa mo. Ay dili angay what ano paglaom. Basta kay tinarong lang nga trabaho walay problema. Yeah, para sa imo og sa mga backliners, supporters, karon sa artistang ilaw para ni sa imo ya. Na. Dugang. Pauna sa ikabalaka. Abag-abag. Kabalo ko nga mayo kang tao. Alang. So, thank you so much. Thank you so much sa mga kuan. Thank you so much sa kanang nagsuporta sa amo ang mga kalihukan sa backliners. And daghan pa kayong pamilya nga among gusto i-touch. Daghan pa kayong pamilya nga gusto namong tabangan. Dili enough ang among income sa artistang hilaw sa tinuod lang. Pero through the efforts sa atong mga supporters sa backliners, magpadayon mi sa among tumong tinguha makatabang sa mga tao nga nagpuyo sa mga pinakasuok nga lugar. Kanang dili kanila matouch. Don't worry kay gani safe ra mo trabaho, wala mi plano mo dagat politika. Pero nga tabang lang gyud nga amuha. So sa mga nag-invite, sorry. Wala may plano. Happy nami nga magtabang sa uban. Happy nami nga mulili sa mga pinakasuok nga wala malili sa uban. Naya. Kira. Pagkakusan mi sa Ginoo nga ang Ginoo na may magkuan sa inyo magpilo-pilo panalangin ug may nga panglawas. Tadaan gid mo sa Ginoo kuso kay nakita sa Ginoo ino kasing-kasing matinud anay nga nagtabang sa mga kapwa. Naapaday mga tao nga gihimo instrumento sa Ginoo nga dili ni kuan bitaw ito samayon lang ang mga pobre. Pasalamat ni sa inyo, sir, ma'am. Silang ma'am ang nagtabang sa kuha para mag-share sa story nilang ni Miguelito. Sa story Miguelito, sa stories ng pamilya, silang kahimtang. So, with the effort of the teacher sa Mantabuo, in behalf of Artistang Hilaw, the Backliners team, sa Tanan supporters, ma'am, thank you so much good sa inyo. Thank you so much. Nay, grabe kayo sila. Grabe, willing. Grabe kayo sila. So silang ma'am ang nagtabang para sa istorya ni Miguelito. Garon po diyan niyo malimtan ang amo ang presensya di sir. Di gid niyo malimtan kay manikamot kini magbalik sa inyo diri para makaabag-abag unsa inyong kahimtang ana. Laban lang laban. Ay way undang. Nay panahon nga murag lisod gyud kayo, nay panahon gyud nga murag walang-wala na bitaw gyud. Stay positive lang kita sa dalan nga kanang naagid na kay sa tong murag ngit-ngit na kay ang dalan itong gagian murag grabe nakakapoy, grabe nakalisod. Nabi na point ana nga ma-appreciate gyud nato nga pwede pa mabuhi nga tinarong nanan siya. So kani ka mura kani lang mo lang mga tagpuan ng remembrance na ako ni Miguelito kay Miguelito nga story pod ana pwede mo malimtan si Kuya Burkit
Nara. Sige. Adi mo ni. Oh, naong ni Kuya Bulkit. Ang naong ni Kuya Bulkit to. Chang lain na kanang ni Kuya Bulkit gibutang dira. Di para di mo malintan si Kuya Bulkit ha. Ano siya? Kani nga bata ulawon pero based nila story ni ma'am is kanang kuan sa participate so, maayos bright sa klase ga participate gid siya niya. Medyo nalaylo siya gadto sa gamay sa klase murag na kuan tungod sa pagkawala sa iyang mama. So dili at wala na mo eskwela gid ah. Ayo gaulaw. Yeah. Oh, ay okay na. Okay na. Dili. Yung pakailan ng ilak na nun mo. Lagi. Modular. May man to face to face. Magmodular duol man si ma'am dia pag magmodul nan dia. Ma'am dito ka ma'am paduol dayon. Ma'am wala naraba ko yung mama ma'am di na ko sa imo ma'am. Ba? So thank you so much sa mga tanagkuan sa thank you so much sa tanan nagsuporta sa Backliners, sa Artistang Hilaw. Dili may makaprocess na inani kadaghan nga mapakita ilang mahatag grabe mapakita. Di may ka-process sa inani kadaghan mahatag ilang sir sa ang kuan sa napod may mga gipang assist mo gagmay ginagmay gina. Kung wala ang tabang sa kuan Bulkiters, wala tabang sa mga nag-support sa Backliners. Thank you so much and of course ako mga gipangkapoy na sa baklay pud ba ya. Kusgan kayo me. Wala nakatulog jer. Yan. Thank you so much sa inyong tanan. Thank you so much. Nice. Liko-liko lang. Liko-liko kay dagit permanente. Liko-liko lagi daw, balik-balik daw. Balik-balik. Sir. Laban ra ikaw pala ka. Sige na. Isa ni magdugay kay murag layo pa man mong baklayon dayon. Uli ra mi diretso kay wala may magdalag mga katulugan na namo. So baklay na pud migbalik. Sunod na po, sir. On. Salamat ya, salamat. Salimi. Salamat. Salamat, sir. Ma'am. Liko-liko ka lang. Bye-bye. Kamu, mo.